maluoy ka na mo mayor tabangi me. Kay kami sa Panawa ikaw nagkinahanglan namo itabang minimo. Ya karon Dulan sa 50 ka mga balay sa Osmeña Shrine gidemolish. Iladong drug lord sa Subo nga si Jaguar nagplanong mo-surrender. 80% sa mga pulis sa lalawigan sa Subo gikatahong mga drug protectors. .4 ka hektarya sa coral reef sa Malapascua nadaot tungod sa nasangad nga barko. May ngapon sugbog Kabisayan, K-12 program sa Department of Education pababagan sa pundok sa mga magtutudlo ug mga militante nga pundok. Matud nila dili andam ang mga public school sa nasod sa pagpatuman niini. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Gasto og gikan 16,000 pesos. Nasuta ni Nino Olivar sa anak bayan nga gumikan sa kakuwang magplano sa pag-implementar sa K-12 program, gipamugos gyud kini nga mapatuman sa Department of Education. Nagtuo si Olivar nga ang bagong sekretary sa DepEd mohimog yung lakang kabahin sa K-12 gumikan kay ilang nasayran nga dakong supak ang bagong natudlo nga sekretary. Medyo naami gamay nga hope kang Madam Briones compared kang Secretary Luistro. Kay si Madam Briones before siya nabutang sa posisyon nga pagka-Department Secretary sa DepEd, kuan siya strong iyang opposition against sa K-12. Nasuta usab sa presidente sa ACT Region 7, Mrs. Antonia Lim, nga walay magtutudlo alang sa K-12 ug halos ang mga senior high school ana magpa-enroll sa mga pribadong tunguan o wala sa mga public school. Tama gani nato nga until now, wala pag-libro, walay class schedule, walay klaro mga teachers nga mohandle sa K-12. Uban sa gipahigayon nga lihok protesta sa ACT ug anak bayan, mao ang kahugpungan sa Piston ug atubangan sa City Central School sila nanawagan kang Presidente-elect Rodi Duterte nga masanta ang K-12 program. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Department of Education way nasugatang problema sa unang adlaw sa pagpatuman sa klase. Pagsugod sa senior high school, hapsay nila nga napatuman. Si Jinky Rusit sa detalye. Gipaybaw sa Department of Education Regional Office 7 nga wa sila natala nga mga reklamo silang buhatan atol sa unang adlaw sa pagbukas sa klase kagahapon. Napahimutang nila og sakto ang tanang tinunan, labi na ang senior high school students. Ang gidaghanon sa mga estudyante, igora sa gidaghanon sab sa mga magtutudlo nga nagsilbi karong school year. Wasab sila magkuwang sa classrooms, sukwahi sa report nga ang Talisay City nakasinati og pagkuwang sa mga lawak sa ringan. Susihon sab sa DepEd, ang taho nga mupaygayo na lang sila og klase sa weekend aron maakomodar ang tanang estudyante sa dakbayan sa Talisay. Amo sana pong i-verify if that is really true kay it has never happened and occurred before. Matod sa DepEd, maayo ra ang turnout sa mga nanunga nga estudyante kagahapon. Dili man 100% ang attendance, apan gilao man nila nga mas mudaghan pa kini karong semana tungod sa paglugway sa enrollment period nga mula nat hangtod June 17. Mandiyo na yung mga kuano, di magid na siya perfect, na magid na siya yung mga glitches, no? But okay man so far, wala man mi na-receive nga kanang murag serious gid siya, wala gid. Ang DepEd Balik Eskwela Action Center anda mudawat og mga reklamo gikan sa mga tinunan og ginikanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Girekomendar ang pag-condemn sa Cebu City Dormitory human nakita nga dili na kiniluwas nga puy-an. Kini gi-inspection sa kadagkuan sa General Services Office ug Office of the Building Official. Ani ang report ni Edwin Cañete. Nakita sa General Services Office sa Cebu City Hall nga ang kahugaw sa tubig nga adunay patay nga iring, ang tangke sa tubig gitabo na lang og tayaon nga sin.
Si Engineer Andre Cañete, ang building inspector sa GSO, may rekomendar nga dili na gyud angayan nga puy-an ang maong edipisyo gumikan sa kadlok nga matumba kini sa higayon nga adunay mutubaw nga linog. Nang liki ang mga bongbong nga simentado ug magbanaw pa ang tubig sa higayon nga muawas ang tubig gikan sa tangke. Nagbrito lagi kasagaran niya mga kuan, simento. Yeah. Guba-guba na siya eh. Dugay na siya, wala na ayos at. Dilapidated. Dilapidated na siya. Safe pa ba ka, sir? Ano ito mga estudyante? Hindi na safe na, mamay. Gihulagway ni Cañete nga mas maayo pang magtukod og bag-ong building aron dili madak-an sa gasto kumpara kon ipa-renovate. Pag di na madama, mamay. Dako na kay gasto kaysa magtukod kang bago. Anda mo sa papahaon ni Building Administrator Sudlon 1 Barangay Kapitan Dante Tabukal ang nagpuyo sa dormitoryo. Alang kaniya, dili na kini luwas sa mga nagpuyo. So kung delikado gyud so mao nang tayo mga dili gyud papuyan kay kinabuhi benes mga estudyante na diri daghan. So mo nang panahon na magbuwag-buwag gyud mo. Ingon ana gyud kay importante ang safety man gyud. Sagad sa mga nagpuyo sa dormitoryo, ang mga tinun-an nga gikan sa Bukirang Barangay dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Natukod ang dormitoryo nga kanhi Cebu City Condominium niadto pang dekada 90 panahon ni kanhi Cebu City Mayor Alvin Garcia. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mga dapit diin gikataho ang oil spill sa nagkalain-laing parte sa Sugbo, gipakuhan na og water sample sa Environmental Management Bureau. Ang detalye sa report ni Jinky Rusit. Namatay Toledo Power Plant diha. Tulo ka team gikan sa Ambient Water Quality Monitoring sa Environmental Management Bureau ang tuwa karon sa lungsod sa Moalboal, Dakbayan sa Toledo ug Malapascua. Tuyo nila ang pagkuha og water samples gikan sa gikataho nga oil spill nga nahitabo sa miaging semana ug ning bag-o lang gikan sa barko nga nasangad sa Monad Shoal. Sutaon sa EMB kung kontaminado na sa bunker oil ang naasoy nga mga dapit. Ang rekomendasyon sa EMB magdepende sa mugawas nga analysis sa water sample nga ilang nakuha sa area. Sa ato ang lisod kayo kay based on data ang buta kasagaran, so we'll rely on the laboratory results rather than mo preempt based on the visual observation ng gani. Sa samang bahin mo pay gayon og mas lawom nga investigasyon ng EMB sa nahitabo nga pag-awas sa asete sa sapangdako sa Barangay San Isidro, Dakbayan sa Toledo. Kinitungod kay wa pay matumbok nga responsable sa hitabo. Apan taliwala sa mga oil spills karon, gipasabot sa EMB nga kontrolado pa kini og dili angayang ikabalaka og maayos sa publiko. It's not nga naayoy volume og mga kuan, volume jud og mga oil presence in the surface of water. So kaingon ko nga di jud kayo dako kayo nga risk pa at this point in time based on the partial report nga gihatag nila. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud. Siyam katawo na angol sa pagpabuto sa usa ka car bomb sa Tunceli, Turkey. Nakuha sa usa ka kamera ang aktwal nga pagpabuto sa bomba. Ang sakyanan nga puno og bomba gipabuto atubangan sa Courthouse Lodgings sa distrito sa Ovasik, Tunceli, Turkey. Lakip sa naangol ang usa ka pulis samtang tulo sa siyam ka mga angol anaa sa kritikal nga kondisyon. Gituhuan nga usa ka homosexual ang responsable sa massacre sa usa ka gay bar sa Orlando, Florida. 50 ka mga tao ang napatay ni Omar Matin samtang 53 ang angol sa iyang pagpamusil sulod sa gay nightclub. Matod sa iyang ex-wife nga si Sitora Yusufi, wala siya masayod kung homosexual ang iyang kanhibana apan nasayod siya nga aduna kini kalagot sa mga homosexuals. Nasakpan kini niya nga migamit sa mga gay dating application sa smartphone apan nasayod siya nga gusto kini moadto sa mga nightclubs. Apan wala siya magtuo nga usa ka gay nightclub ang giadto sa iyang bana. Ang suspect na ilhan sa mga regular nga customer sa gay club ug kanunay kini nga mag-adtuan sa Paul's Gay Nightclub. Usa sa mga regular customers nga si Kevin West mitugan sa nagchat sila ni Matin gamit ang D-Jack application apan wala pa sila makaila sa personal. Niadtong adlaw sa massacre nagkasugat sila ni Matin ug igo lang silang nagtimbaya
sa usag-usa. Ang massacre gihulagway nga labing grabe nga nahitabo nga pagpamusil sa kasaysayan sa United States. Sa katotohanan, ito ang nagdala sa'yo sa mundo namin, anak. Nung araw na nagka-meteor shower. Anong gusto mong sabihin, Dad? Taga-ibang planeta ako. Masasaksihan na ang tunay na pinagmulan ng Man of Steel. Kasalanan ko lahat. Eto kaya! Normal ba to? Clark! Ibibigay ko lahat para maging normal. Ang hit US TV series, first time in Philippines. Smallville, Monday, Tuesday, and Thursday, 7 p.m. Dito sa TV5. Hindi ko mabubura ang impyerno isa, pero kaya kong lagyan yun ng pader. Ituloy mo ang paghahanap, Dave. Magiging misteryoso ka na lang ba? Ito sa mga kaluluwa. Ililigtas ko si Sam. Kung hindi mo na itutuloy ang ginagawa mo. Anong nangyari sa'yo, Cass? Nakikipaglaban mo. Ako ang bagong God. Luluhod kayo at ipapahayag ang pagmamahal sa akin. Panginoon niyo ako. Kung hindi, papatayin ko kayo. Cass. Gidemolish ang iligal nga paggipangtukod nga mga balay sa Osmeña Shrine sa Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo. Gidinay sa korte ang petition nga pugnan ang demolition sa mga nagtukod sa ilang mga balay. Kinigi-action na ni Leslie Caminada Vistil. Mo na sakit gini lang gibuhat na mo. Sa panahon nga sila nang hinahanglan na mo, lunot patay migtabang nila. Mangagdi pa mi sa mga tao nga kisiya may butaran kay kunohay. Mutabang siya na mo sa iyang mga pasalig, pero karon asa may pasalig yung gihatag na mo. Gidimole si noon me. Naghilak o mipadayag sayang pagmahay si Ruby Kasindahay. Dihang gisugdan ang pagguba sa ilang mga panimay. Matud niya, kapila sila na ngayog appointment ni Acting Mayor Margot Osmeña. Apan wa gyud sila hatagig higayon nga makig-istorya. Hilabihan siyang nasakitan. Tud kay mao kini ang ikadawang higayon nga gidemolish ang iyang gipuy-an. Osmeña ko hantod karon. Pero walay gyud sila gikatabang namo. Grabe naman sa nagtuo mi og kamo rin makatabang na mo pero sayop da mi. Og ibaw anay pa may pagtito mi namo taas pikas. Sa kadaghan mo dire sa 300 ka buok, napay mga anak, napay mga apuhan. Daog na mo daan. Pasado alas 8 pa lang kaganiyang buntag, gibabagan og mga bato ang dalan paingon sa mga gipangtukod nga balay sa Osmeña Shrine. Gani aduna pay mga streamers silang gipambutang nga naghangyo sa mayor nga di lang sila i-demolish. Ang presidente sa Association of People's Initiative nga si Benji Ibaliana miingon nga aduna sila gidusong motion for reconsideration human gidinay sa korte ang ilang gihangyo nga pugnan ang demolition sa ilang pagtukod sa mga panimay. Nga pag-file na mo dito sa dito sa City Hall, sa Hall of Justice last Friday, pag-abot sa resulta pagkahapon, buong may nga gidinay damong TRO. Okay? Wala gitagaag importansya ang among mga habig, okay? Ang among kiha sa ilaha. In fact, questionable sa amo na siya. Basta ako ani karon nga we will not make any harsh moves, okay? If maabot sila, pagkikistoryahan na magtarong. If dili na mo madag istorya, then they can do whatever they want. Ingon ni attorney nga pasigdai lang, and then we will let them or have us video them. Okay, we'll take some video sa ilaha. Mga alas 10 sa buntag, naabot ang probe team. Pinanguluhan sa labaw ni ining si Raquel Arce. No. Ang ako aning gibasihan sa kung sa ako ang pagsud is clearing order. Pag-file ninyo og motion, pag-file ninyo og TRO, ni obey ko. Supposedly pizza 11 gyud unta. Ambot og dinhi baka ato, dinhi ko pizza G's. 9 pizza 9. 9 ko dinhi. Dinhi ni istorya gyud ko nga sa G's ko mo clear, di ba? Gipasabot ni Arce ngadto sa mga tao nga ang usa ka temporary restraining order lang ang makababag sa gimando nga demolition. Nagpasalamat si Arce sa mga residente nga misabot sa gitahas kaniya sa pagguba sila mga illegal nga gipangtukod nga balay. Pasalamat sa Ginoo kay
sa hitabo nga human barricade kaganina ato siguro silang napasabot o niya malinawon man ning giveaway man sila sa pagsud sa atong team. So by this time ubay-ubay na ang ato ang murag 20 na siguro ato ang na-clear by this time nga nakuan unya. We are targeting close to 50. Voluntaryo sab nga miguba kini magtiayon sa ilang natukod nga payag dinhi sa Osmeña Shrine. Matud pa ni Belen Abrigana, mangita na lang sila og kapuy-an nga lain apan wa sila magdahom nga dili sila tabangan ug wala paminawan ni Acting Mayor Margot Osmeña. Ngayon ta tabang niya ba ngayon ta puy-on diri. Kaya mo masang gitabangan sa manuktong taminta sa iyang kasing-kasing ta karon ba nga maluoy ta siya namo. Ngayon ta puy-on diri sa pila lang ta ka bulan ganit tal. Kining yuta di man ang kuno, puyo raman ni. Kaysa patay ang papuyon diri nga dili man makatabang niya. Dili man na makabutar niya. Si Acting Mayor Margot Osmeña siyang bahin mi padayag nga mutabang sila apan sa legal nga pamaagi ug dili sa ilang illegal nga gihimong pagtukod sa mga balay. You can help basta you don't do anything illegal. It doesn't mean that you can do what you want. No. We will help them do what's right. Okay? Magmahay sila, if that's the reason, well, what can I say? It doesn't give you the right to break the law. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Mga LGUs ug mga tunghaan sa Kabisayan giawhag sa Office of Civil Defense nga mangandam na daan sa katalagman. Si Jinky Receipt sa report. As I've said earlier, Giawhag karon sa Office of Civil Defense sa Region 7 ang tanang local government units lukop Central Visayas nga kanunay mangandam sa bisan unsang katalagman. Ang DILG miingon nga aron mapatuman kini kinahanglan nga dunay regular nga disaster officer ang kada lungsod ug syudad. Ilang trabaho ang pagsiguro nga sa di pa muigo ang kalamidad, nahibaw na sila daan sa angayan nila nga buhaton sama sa mga preemptive evacuation. Nasuta nga dili tanang lungsod sa lalawigan adunay LDRRM officers. Dili lang sila mo render og response na mga activities. Dapat dili sila moabot sa response na phase. Dapat tanan ng mga preparations ilang himuon such that to render response unnecessary. Ang DepEd sa ilang bahin na niguro daan nga sawa pa nagbukas ang klase kagahapon na inspeksyon na sa mga building engineers ang matag istruktura sa mga tunghaan. Kini paglikay sa mga daotang hitabo panahon kung muigo ang kusog nga linog. All the officials are really required to see to it nga ang atong mga eskwelahan sa pagsugod, pag-abli sa atong klase na atong Monday kinahanglan ma-secure na nato ang gitawag nato og mga butang nga naa sa atong eskwelahan nga nag-pose og hazard sa atong mga kabataan. Because we have this request for technical assistance which we can no longer accommodate. That's why we kept on training people. Karong Hunyo 22, mupaygayan og earthquake drill ang mga government agencies sa kauluhan isip kabahin sa ilang disaster preparedness. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Gitagalan sa Kapitolyo ang mga big-time drug pushers sa lalawigan sa Sugbo sa pag-surrender. Kini gibahad sa hepe sa kapulisan sa lalawigan, huma nakadawat og suporta sa ilang anti-illegal drugs campaign. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Upat ka big-time drug lord nga naglihok sa probinsya sa Sugbo ang gitagalan na ni Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Clifford Giranod nga musurrender. Suma pa ni Giranod nga nag-anam na kagamay ang ilang kalibutan, sanglit, migawas na usab ang ilang gahin nga kwarta sa Kapitolyo alang sa ilang anti-drug operation. Ang kwarta gigahin alang sa Limpyo Provincial Campaign sa Kapitolyo uban sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council. Basin karong sumana next week or next week. We're trying our best na basin karong buwan na kay gihatagan naman tagkwarta. So kinahanglan na jud na resulta. Apan bisan walay gigahin ang kagamahanan sa lalawigan, sub-sub lang gihapon sila ang ilang pagpanakop batok sa mga namaligya og illegal nga drugas. Sa 50 ka lungsod ug 6 ka syudad nga ubos sa Provincial Police Office, ang upat ka big-time drug lord anaa sa top 10 sa most wanted person sa Rehiyon 7. 50
There are 6 cities and 44 municipalities. So, kining 50 na jud ni siya i-target. Nagdumili si Geranos pagbutyag sa mga pangalan sa mga drug lord samtang padayon nila nga gipanidan ang mga illegal nga kalihukan niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mga sakyanan nga gibawi gikan sa barangay iapud-apud sa City Hall ngadto sa bagong gipili nga mga department heads. Samtang acting mayor anda mo atubang sa sumbong nga gipasaka sa mga barangay kapitan tungod sa pagpadakop sa barangay konsehal sa Labangon. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Nagplano si Acting Mayor Margot Osmeña ang ipagamit sa iyang gipili nga mga department heads ang Toyota Hilux nga gipang turnover gikan sa barangay. Matod sa Acting Mayor nga adunay pipila ka mga department heads nga adunay representation and transportation allowance. Kung hatagan sila og sakyanan, di na magasto ang syudad sa ilang mga transportation allowance. Hatagan usab nila og mga sakyanan ang mga kapitan apan magdepende sa panginahanglanon. I as a department head, I get rata. But it is being used by me also, that vehicle. So we were thinking, not yet, we're just thinking, that maybe this mga Hilux, we can give it now to the department heads. So that no more rata. Right? I don't know, it's just annoying on it pa. These are just proposals, just ideas on how we can maximize the use of these vehicles that we have so many of. Samtang andam nga tubangon ni Osmeña ang mga kasong ipasaka sa mga kapitan bato kaniya. Ang mga kapitan gikataho nga mopasaka og sumbong nga serious illegal detention kang Margot human gipadakop ang konsehal sa barangay nga si Rudy Tabasa tuod kay wala kini muuli siyang sakyanan. Ang kaso nga serious illegal detention walay piyansa ug mabilanggo ang akusado kung dawaton sa korte ang sumbong. Let them, I mean, you know, whatever they think they have to do, I cannot stop them. In the same manner, whatever we have to do, the city has to do, we will do. But all within, again, the of law. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Subli na sab nga milangoy og 5 ka oras ang inila nga Pinoy Aquaman sa nasod. Ining higayuna gilangoy niya ang Loon Bohol paingon sa baybayon sa Argao bisan sa kadaot sa panahon ni adtong Independence Day. Si Jinky Rusit sa detalye. Niadtong Domingo atol sa Independence Day celebration suway nga gilangoy sa iladong triathlete ug Pinoy Aquaman nga si Attorney Injimar Macarine ang Cebu Strait. Bisan sa kadaot sa panahon, malampuson niya nga gilangoy ang kadagatan gikan sa Loon Bohol paingon sa baybayon sa Argao. Ang iyang paglangoy milanat og 5 ka oras ug 49 minutos nga dunay gilayon nga 16.83 kilometers. Kini na ang ika-22 nga paglangoy ni Macarine apan ining higayon na lang siya wa magpahibaw sa iyang aktibidad sa mga sakop sa media. Natahap siya tungod kay sa miaging buwan nasakit kini sa asma ug padayong nagpaalim. Wala na ko gipahibalo ang media kay tungod kay di ko sigurado kung makaabot ko og Argao tungod kay gikan lang ko nag-suffer og asthma last month. Mao nang di ko sigurado gyud kung makaabot ba gyud ta og Cebu. Bisan sa bati nga panahon ug gihambin nga balatian apan milangoy gihapon siya aron padayong i-promote ang limpyo nga kadagatan ug ang pag-atiman sa kinaiyahan. Tulo ka challenges ang atong na-encounter during the swim gahapon. Number 1, dinhay thunderstorm, kusog ang ulan ug kusog ang hangin. Number 2, ang current sugat, mao na nga dili pabor ang langoy gikan Bohol paingon sa Cebu. Atol siyang ika-40 ka tuig nga adlaw natawhan karong adlaw, gipaybaw ni Macarine nga nagplano na sab siya sa paglangoy sa English Channel gikan sa London paingon sa France sa umaabot nga buwan sa Agosto. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Giila nga drug lord sa Sugbo gikataho nga mosurrender sa kapulisan apan dili dinhi sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Actually we are doing all our efforts, dili lang ang Cebu province kundi ang Tibok Region 7.
Nakadawat karon og impormasyon si Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Clifford Granod nga adto sa Kampong Krami musurrender si Jeffrey Diaz alias Jaguar. Giangko ni Granod nga nagproblema sila sa pagdakop kang Jaguar kay wala sila'y warrant of arrest nga gihuptan alang sa pagdakop kaniya. Kagahapon gipadayag ni Chief Superintendent Patrocinio Cominador nga na-dismiss ang mga kaso ni Jaguar nga gisangat sa atubangan sa korte. Ang problema lang kasi walang warrant of arrest. So, yun ang problema na to. Pero, na-interview naman siya. So, niangkon siya sa mga sala. So, dapat mo kuhan siya, execute siya affidavit. Ang kuno niya. Pero, di mo na pwede nga kuhan. Nakasago ka. So, what about the children? How many families have been broken? How many people have died? How many children got lost? Di ba? Ila usab na sayran nga wala na usab og dili na igkita ang mga paryente ni Jaguar sa ilang mga panimay. Na yung mga balay nga i-identify na mo. Pero wala naman sadya. Wala na sadya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. 80% sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo nalambigit sa pagpanalipod sa gidili nga drugas. Kini gibutyag sa hepe sa kapulisan sa lalawigan, kinsa napulaan na sa pagpahimangno sa mga pulis ug mibahad sa paggukod kanila. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Subli daw sa mipahimangno si Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Clifford Granod sa mga pulis nagproteher sa nagnegosyo o ginadili nga drugas. Mato ni Granod, 80% sa mga pulis sa probinsya sa Sugbo nagpalayo sa mga nagpayuhot o ginadili nga drugas. Mausab kini ang iyang nasaran gikan sa mga mayor sa nagadayang kalungsuran ug dakbayan sa probinsya. I also met with the station commanders last week na nagipag-meeting ko together with their intel officers na undangon na nila ang pag-protection sa drugs because I will be strictly imposing that rule. Kasi may mga operations din kami laban sa mga pulis na mga noted na napalagtawan ni Granod nga adunay mahitabo nga pinusilay tali sa iya mga sakop og sa mga pulis nga mga protektor sa ginadili nga drugas sa gayon nga mo-operate na sila batok kanila. Mga 80% positive na yung mga tawhana. So, wasa lang na ko niligi pang-relieve. And for the reason that di mo na i-relieve kasi baka ma-encounter pa namin itong mga gago na ito. Mabuti nang mapatay ito. Mato ni Granod, dili na siya mohatag og pahimangno sa mga pulis nga nalambigit sa ginadili nga drugas og dili kini nila pasayloon sa ilang himuon nga operasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Dakbayan sa Sugbo, dili mo bayad sa mga volunteer architects nga nagdesign sa gitukod nga bagong city hospital. Ipadayon sa bagong inamunuan sa Dakbayan sa Sugbo ang pagtukod sa hospital bisan sa mga kalapasan nga ilang nakita sa pagtukod niini. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Dili mahimong babag ang nakitaan nga kalapasan sa gitukod nga bagong city hospital sa pagpadayon sa pagtrabaho niini. Nasayran nga wa kini building permit samtang milapas usab og 10 meters ang building nga gitugot nga distansya gikan sa dalan nga unta dili mo minus sa 20 metros. Si Acting Mayor Margot Osmeña makig-meeting sa Office of the Building Official, Engineering, Architect ug Contractor. As you know, CCMC has no building permit. And then it is also encroaching on 10 meters of the road. That road is a national road. It's supposed to be 20 meters wide. Dili usab sila mobayad sa mga volunteer nga architect sa City Hospital human gikatahong naningil kini. Matud pa ni Osmeña, gikinahanglan pang makapakita sila og mga dokumento nga angayan silang bayaran sa syudad. No, unless there's a basis. Is there a contract? It wasn't bidded out. In fact, when we asked if it was going to be bidded out, they said no because it was for the love of Cebu. Diba? So I don't know if some of you were there when the only time they presented the site development plan, they said it was for the love of Cebu. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Mga coral reefs sa Pinuyanan sa mga treasure sharks na ngagdugmo kuman masangad ang barko. Gisusi karon kun aduna bay nahitabo nga oil spill. Kini giaksyonan ni Johanna Medina. Dulan sa duha og tunga ka hektarya sa coral reef sa Mon Shoal ang nangadugmo kuman masangad ang usa ka cargo vessel ni atong Domingo sa kadlawon.
Usa ka team gikan sa Provincial Risk Reduction Management Office ang migikan kaganiha alang sa pagsusi sa lugar. Ang Coast Guard anaa na sa nasangaran sa barko alang sa pagsusi kung aduna bay oil spill. Dili pa matino kung adunay damage ang barko. Ang area is 400 meters times 50 meters wide. Ang iyahang na say nang naligsan man na no, pero naagian nasangaran. So kung imo siyang tanaw niya in ani ang estimate, no, that's bad, no. So shoal of course na mga coral reef, so mana siya ang Monod Shoal, usa sa mga underwater island nga sakop sa Barangay Lugon, Daan Bantayan o Malapascua Island. Sikat kini sa tibuok kalibutan tungod sa mga treasure shark nga dinhilang makita. Usa ka Panamanian registered vessel nga gikan sa Port of Nantung, China, nasangad sa Monod Shoal. Ang MV Belrose gikatakda unta nga mudunggo kagahapon sa hapon sa pagdiskarga sa semento nga dala niini sa usa ka planta sa semento sa lungsod sa San Fernando. Nakig-coordinate karon ang Provincial Disaster Office sa uban nga mga government establishments alang sa pagluwas usab sa mga vulnerable marine species. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Medina, News 5. Sweldo sa mga job order sa mga hospital mao ang adunay labing dako nga gigahin sa supplemental budget sa Kapitolyo. Lakip usab nga gigahinan ang pork barrel sa mga sakop sa sangguniang panlalawigan. Kini giaksyonan ni Johanna Medina. 231,628,000 pesos ang gigahin sa Kapitolyo alang sa ilang ikatulong nga supplemental budget alang karong tuiga. Ang kwarta gigahin alang sa mga job order workers sa mga provincial hospitals ug dugang pondo alang sa General Fund. Ang kinadak-an nga gigahin nga 100 million pesos sa supplemental budget gigahin alang sa sweldo sa mga job order sa mga hospital. 26 million pesos gigahin isip Legislative Assistance Fund alang sa mga sangguniang bayan ug 1.5 million pesos nga Legislative Assistance Fund para sa mga board members. Budget ato sa sweldo sa mga job order nga ato ipuno. At the same time, 18 million ato ang night differential o holiday premium pay sa ato mga regular employees o casual na sa hospitals. Gipatinaw sa budget officer sa lalawigan nga ilang gisubay ang COA Audit Observation Memorandum sa paggahin sa Legislative Assistance Fund. Ang Legislative Assistance Fund usa ka matang sa pork barrel nga gihukman nga illegal sa Korte Suprema. Matod ni Rodas, ang Vice Governor ang magkupot sa Legislative Assistance Fund. Ang katong nga bag-o, katong na-reelected, ang unsa ilang balanse sa ilang previous nagako o magamay ug madako. Mao na lang to ilang i-continue. Mo to i-continue niya. Kanang bag Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Medina, News 5. Happy vibes lang dinhi sa TV5. Labing bagong Rehabilitation and Sports Medicine Center dinhi sa Sugbo bukas na sa pagserbisyo sa publiko. Kini gidumala sa labing unang doktor nga nakapasar sa International Olympic Committee Diploma Course in Sports Medicine. Ania ang report. Ang UCMed Rehabilitation and Sports Medicine Center mao ang gihiusang medical center nga moalim sa mga taong nanginahanglan og rehab care. Haumsab kini alang ni atong mga taong dili masakiton apan gusto lang nga magpakondisyon sa ilang panglawas sama sa mga atleta ug mga taong mahiligong mag-ehersisyo. Kini nag-offer og mga nagkadayang programa sa pagpalambo pa sa kapiskay sa kusog ug panglawas sa usa ka tawo. Ilang gitanyag ang Advanced Physical and Occupational Therapy, Neurological, Musculoskeletal, Cardiopulmonary ug Pediatric Rehab Care, Orthopedic ug Sports-Related Injuries, Spine and Hand Therapies, Strength and Conditioning Programs ug Geriatric Wellness Program. More or less, medyo lahi siya because we are combining a center that would cater to patients that would need rehab care and also to people nga dili masakiton, kanang ganahan lang magpakondisyon, like mga athletes. Present ang aktibong triathlete nga magbabalaod nga si Senator Pia Cayetano atol sa pagbukas sa maong pasilidad sud sa UCMed. So upon the invitation of Dr. Diano, talagang sabi ko, I'd be happy naman to grace the event of the opening of the UCMed Rehab and Sports Center because
yun nga, it's home to the things I love to do. And I'm really a proponent of preventive medicine. Ang nagunang rehabilitation center nagtinguha sa pagpalig-on pa sa ilang serbisyo din sa Sugbo uban sa ilang mga nagunang state-of-the-art facilities. Duna sab sila gym din nga may mga labing bagong workout equipment. I'd like to invite everybody to check out the new University of Cebu Medical Center Rehabilitation and Sports Medicine Center. It is a state-of-the-art rehab center, the first of its kind in the Philippines. Si Dr. Dihanio mao'y nangulo sa rehabilitation team dinhi ug siya ang labing unang doktor nga nakapasar sa International Olympic Committee Diploma Course in Sports Medicine. Alang sa walay karapusang mga chika, ubani ko ninyong matag alas 8 sa buntag, weekday sa Rete JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Patsera ug ang atong word of the day nagkanayon. There are only two things that can change a woman's mood. I love you and 50% discount. Agay! Georgia. True. Tinood. I love you and bisan 10% gani na Glenn. 50% muragwa naman sa ginansyaon sa diyan. Mo gani bisan 10% discount malipay na gid ang girls ana. Sa pagkangan lang adunay mahangyo, no? Yes. Kanang sale murag lipay kay mo niana. Oh. Pero kita lagi giilad ana because you know they say na naka-save ka og 10%, but actually you could have saved more if you don't buy because you don't really need it. Di na sad mahimo sad ikaw kaya nimo nga di kang palit. Kaya kung kayanin. 50% discount. Yes. Mga mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!